Mapasalamaton ang Tejero Elementary School ug National High School sa CALABARZON human mapili nga Best Billeting School sa Palarong Pambansa 2024. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Lan matod sa mga principal sa Tejero Elementary School ug sa Tejero National High School nga magsilbi na nilang pangandam alang sa Brigada Eskwela ang mga gibiling dekorasyon nga ilang giulagway nga transformation gyud sa ilang eskwelahan tungod sa gihimo sa CALABARZON o sa Region 4A. Sa imong pagsud sa compound sa eskwelahan, sa dekorasyon pa lang mapakita na ang pagkamaabi-abihon. Mga mabulukong mga buwak nga musugat sa imong pananaw, makapahingang ha kanimo. Napuno usab sa mga mabulukong mga murals sa mga bongbong sa tunghaan. Og bisan na sa ilang VIP room. Gihimong usa ka manindot nga event place ang gidugto nga tulo ka classroom kaniadto nga gidayan-dayanan og mga murals ug dagko mga matahom nga buwak nga gipahimutang sa lamisa. May coffee shop usab kini nga gipangan kang Alberto, ang DepEd 4A Regional Director. Mato ni Dr. Lloyda Nidia, DepEd Region 4A Assistant Regional Director, nga ilang gidala sa Sugbo ang Pahiyas Festival. We make sure sa CALABARZON na bawat taon meron kaming ganito. May VIP room, may mess hall na maganda, and we enhance the whole of the school to include the classrooms na billeting ng mga bata, the way they arrange their things, their sleeping quarters, lahat yan naka-arrange. Pinaghandaan talaga namin ito because we like this to be our home away from home. Kuya, nag-start po kasi ako ng 8 o'clock hanggang siguro 11 ng gabi. So isang araw lang? Opo, isang araw lang po. Ito po, oras lang po yan. Ito po ay siguro wala pang isang oras. Migasto ang DepEd CALABARZON og 400,000 pesos sa giulagway sa mga nagduma sa Tejero Elementary ug National High School nga 360-degree transformation sa ilang eskwelahan. Kung unsa ka-organized ug kaanindo sa gawas mao sa mga quarter sa ilang mga atleta ug magtutudlo. Labaw na sa mess hall. Gawas sa mga manindot nga dekorasyon, gidayeg usab ang pagkadisiplinado sa mga delegado sa CALABARZON. Dulang sa usa ka libo ang milangkob sa mga delegado sa CALABARZON nga may dawat usab sa pasidungog nga first place sa most disciplined delegate sa Palarong Pambansa karon tuiga. Grabe ang orderliness from the gate to the mess hall, inig in and out sa ilang athlete and the committee, the coaches. Dili juga kakita ma'am nga naay magsyagit-syagit nga kuan, very organized and very respectful. So, indot sad kay wala man jud mi conference room ma'am. So kani nga tulo ka classroom, collapsible room nga gi-renovate sa CALABARZON, amo na siyang i-maintain, himuon na mo na siyang multipurpose hall. Gihangyo na mo ang CALABARZON nga mangayo mi sa ilahang mga decoration, kaya amo ang i-enhance unya, among i-maintain sa nagkatong nindot na gid kaayo. Then ang uban nilang decoration ibutang namo sa amo ang conference room para magamit namo nga mapagwapasad namo og mahimong environment friendly. We in CALABARZON, we like that excellence is a culture and quality is a habit. And therefore, kahit saan man kami pumunta, naandyan ang brand ng CALABARZON. Excellence. Strong 927 contingent from CALABARZON and our partner school, Tejero Elementary and National High School. Of course, daghang salamat sa Cebu City through the local government unit and all the stakeholders. Kadaghanan sa dekorasyon sa DepEd Region 4A, ibilin sa tunghaan o plano sa mga prinsipal nga padayonon og sundon ang proyekto, ilabina nga nagsingabut ang Brigada Eskwela. Hangtud na kini sa pagbukas sa school year 2024 to 2025. Lana sayran nga ang CALABARZON gawas nga sila ang first place sa overall champion sa Palarong Pambansa sunod sa National Capital Region. Sila usab ang kampyonato sa National Festival of Talents ug third place usab sila sa National Schools Press Conference. Lan? Okay, daghang salamat Femari Dumabok.